Ang mga katupay oy. Diyan na po ko karon mga katupay oy. Maglaag-laag na po dagmananap oy anga. Di ako ron sa barko oy, barko oy oh. Na mga katupay oy. Maglaag-laag na po karon dagmananap oy. Anga ani oy. What today kurog Cebu mga katupay. Narami mi hatod ba? Hatod oy anga ani oy. Aga nagsa ni Mano ba? Wato nag Cebu oy. Kay engineer man ko da. Among ihatod oy, hatod na mo oy. Mo ni kining mananap kini karaw si katupay. Abot na po ni Cebu anga ani oy. Adas Mano oh. Di man makita si Mano oy. Di ara oh. Na mo na si Mano ay ang anak among ihatod nga tug Cebu oy para safety ba safety oy anga ni oy right to yo talikod do mo na siya among ihatod mga katupay ba nga ni oy okay mga katupay o tala nimo ni kaabot naman itong Cebu ba nga no makanaog na po kung Cebuan ni karon nga ni okay mga katupay magkita-kita na lang tayo dito ba sa Cebu oy nga ni oy ang mga katupay oy. Diyan na di ay mi sa Cebu karon mga katupay. Murag hayag na oh. Pero gi kami sa Hilongos mga katupay. Alas 9 sa gabi oy, alas 9 oy. Unya ning ambot mi diri sa Cebu, nindunggo ang barko ba? Barko oy. Alas 2 ng madaling araw mga katupay pa. Pero nanganaog mis barko mga katupay, alas 6 na ng umaga mga katupay. Para safe ba? Safe oy. Kay mga dayuhan la ba mi diri ba nga ni oy. Wa mi kay bawan ning lugar ba. Murag kumusayo mi og gawa sa barko kanang ngit-ngit pa ba? Ngit-ngit pa oy. Basig maipit mi diri oy nga ni oy. Di ada may diri karon nga pimi ba oh. Kunya. Nabuhat po sa mo tagbo na mo ba tagbo oy. O dira yo. Nagkape sa may diri oy karon mainit talaga mo mga tiyan ba. Tiyan oy. Dako na gyud ka usaban nag Cebu no. Ang ani oy. Pretend dako wa pagkausab ba. Naa oh. Ari mi diri maghuwat sa magtagbo na mo oy. O di aga mo kauban no. Na mahuway sa diri oy anga ani oy. Kaway mga tugod mga mananap. Kasi kay mga katupay ha maura to ha. Makita na lang ta kung moabot nami dito sa among destinasyon. Destinasyon oy anga ani oy. Anga mga katupay o di namin sa Fortuner mga katupay o anga oy. Niabot na ning tagbo na mo ba o di nami oy di nami safety naming mga kalumunan nato o anga oy. Nagsakay nami karon diri ba upaingon nami ngadto sa among destinasyon oy anga oy. Gikan na makita na lang ta mga katupay ni kabot na naman dito ba oy. Kung nakabli ba anga mga katupay o diyan nagyud ko sa Cebu gyud o narag bridge mga katupay nga bago pa nahuman mga katupay o problema kay amplite dili lang ako matarong og video mga katupay no kay di ako sud sa sakyanan ba now kadugto na ni patawid doon sa kabila mga katupay mahaba-haba tong tulay na to mga katupay now ang mga katupay dito na kami mga katupay ba kung saan dito yung opisina sa engineer mga katupay si Indoy ay alis na si Indoy. Ikaw ito gamit ba ate butang dito gamit na to butang na dito ito ay yung masi kuya mo din otra kay si Indoy tora kay mo adto na sila dito sa kwan asa na sila Indoy asa na sila wala na sa project na o alaman dito si kwan sa balay tara na Indoy basta kay si engineer na ang bahala na. Oo. O diyan na mga katupay oy.
Niabot nami kung asa mi ang amo ang destinasyon mga katupay. Tara. Bye-bye, Indoy. Ang mga katupay oy. Diyan nami oy. Diyan nami sa among destinasyon mga katupay ba. Diyan motor mga katupay nga. Gustuhan gyud nako ning motor ba. Nga kano sa pag ako makamotor ngani oy. Pa-picture na lang ko mga katupay na oh. Harley Davidson na siya mga katupay. Iya oh. Kita mo na mga katupay. Perting gwapo ha oy, mura po si katupay ba. Gwapo kayo eh, gwapo eh, hanga eh. Ang mga katupay oh, nana ko'y motor oy, dako kayo motor mga katupay oh. Ang ani oy. Madaog ba kanini katupay nga puti man dakuha ni mananaw. Kuya ko na to paparo. Akaya de mga katupay oy kay oh. Alami mga katupay oy. Nakasakay na jog Harley Davidson nagmanan. Anong ngalan Harley Davidson? Harley Davidson ni oy angay. Now, perting ko puha mga katupay. Ay, mura pa si katupay po ba? Anga mga katupay, oh. Ipandar na mo ang Harley, oy anga oy. Grabe ka andar oy, oh. Mura helicopter ba anga oy. Ang andar ba?